ang atong madunggan kalagmitan kabahin sa pagkabulahan or pagka-bless. Here is the reality. Oftentimes, kasagaran, ang atong pagpanabot sa bulahan nga kinabuhi is having a good life. Ang kinabuhi nga hayahay, ang kinabuhi nga halos naa na ang tanan. Maunay atong pagpanabot sa pagka-bless, sa pagka-bulahan. Pero mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, lahi ang gipalantaw karon sa Ebanghelyo. Lahi ang panglantaw ni Kristo kabahin sa pagkabulahan. Muna nga sa Ebanghelyo nga atong nadungog karon, being blessed is not only having a good life. Nadungog nato karon, naningon si Kristo, bulahan kamong mga kabos, bulahan kamong gigutom, bulahan kamong dinaog-daog. Kung panglantaw sa kalibutan, pagpanabot sa kalibutan, makaingon ba't ang bulahan ni silang gigutom? Bulahan ni silang dinaog-daog? Bulahan ni silang mga ubos? Diri gipakita nga lahi ang panglantaw nga Dios nun ug lahi ang panglantaw nga kalibutanon. Yang gisumpayan ni Kristo ningon siya, bulahan kamong mga kabos, gigutom, dinaog-daog, kay dako ang ganti kaninyo dito sa langit. Unsa may buot ipasabot ni ini, to be blessed in life is not about owning, receiving, acquiring things in this world. Being blessed in life, pagkabulahan sa kinabuhi, it means simply to have God in our life. Bulahan ang tao nga sa iyang kinabuhi na asiyay Ginoo. Bulahan kon sa imong kinabuhi, taliwala sa imong kalisod, nagpabilin ka sa grasya sa Ginoo. Bulahan ka sa imong kinabuhi na wala ka nagbinuang. Bulahan ka sa imong kinabuhi maskin ginamos, ulad, ang imong gisudan basta dili gikan sa kinawat o dinautan na paagi. Bahalag pobre basta sa kinabuhi nato na ay Ginoo. Bulahan ka na wala ni uyon sa sistema nga dinautan, kay maimo ang gingharian sa Dios.